The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. 2 Corinthians 6:18, I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Isaiah 63:16, doubtless you are our father, though Abraham was ignorant of us, and Israel does not acknowledge us. You, O Lord, are our Father, our Redeemer from everlasting is your name. Matthew 12:50, for whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Hebrews 2:11, for both he who sanctifies and those who are being sanctified are all of one, for which reason he is not ashamed to call them brethren. Romans 8:29, for whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Hebrews 12:6-7, for whom the Lord loves, he chastens and scourges every son whom he receives. If you endure chastening, God deals with you as with sons. For what son is there whom a father does not chasten? 1 John 5:4-5, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcomes the world, but he who believes that Jesus is the Son of God? Before we start our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalaan kung nanapawag kita mga sala. So let's go directly to 1 John 1:9. Principle, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa sa hilo magamputa. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo nining grasya nga imong gipadangat kanamo nga imo pa kaming gipabuhi. Kini timailhan nga ang imong plano sa among ginabuhi nagapalihok pa o nagapadayon pa sa pagpalihok nimo. O kami andam sa kanunay kunon sa ang imong kabubuton, dili ang among kabubuton matuman, dili ang imuha busa ining adlaw magatuman lamang kami sa among katungdanan sa pagtuon sa imong balaang pulong aron kini mao'y magagiya kanamo sa among pagkinabuhing Kristohanon ug nga kami magkakabot sa among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong nining among kalag. Nining adlaw uban ni kami pinagis pag tudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo sa tanan mong kamatuoran aron madugangan pa ang mga kamatuoran nga ni pundo na ng among kalag
aron kini among magamit alang sa imong kabulahanan. Salamat o Dios ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala o mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab ni ining adlaw sa atong pagpadayon niya pagkita sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Okay? Alright. Padayon kita. Diin kita muhunong kagahapon. Karon, let us concentrate sa atong paghisgutan. Una sa tanan, ang atong pisikal nga kinabuhi, ana nato kini makita sa atong kalag. Apan, ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan nining original nga sala ni Adan, mao man ang kinahiyang makasasala. Mao nga atong makita karon kun unsa kining hitabuha. Kun unsa gyud ning hitabo natong mga tawo karon ug kun unsa ang katuyuan nining maong kahimtang sa tawo. Karon, we have been discussing about sin. Ug atong nakita na, in fact, diyan ay diagram bahin ini, ug ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipagkatao din sa kalibutan. Then, of course, kining paghatag atong tawgon ni og imputation, pagpasangil or paghatag. Atong makita nga kining kinabuhi nga nas kalag ug ang original nga sala nga na sa atong kinahiyang makasasala. Na sa di pa mo react ani wingon tag di man ako'y naghimog sala nganong ipasangil man nako ang sala. Now, gingandan gud na og Adam's original sin. Si Adan ra unta to nganong giapil mapugko. Atong makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tungod kay dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik. Makaangkon ang tao ba og balik niadtong original nga kahimtang sa tao sa dihang gi-create ang tao, ang kahimtang perfection. Apan dili ka na mahitabo dinhi. Mahitabo lamang kana kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Gumikan kay gibuhat man gud sa Dios ang tao nga hingpit, perfect, ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pakigkuyog o pakigsandurot sa Dios. Because man was created perfect, therefore, man had that fellowship and intimate rapport with God. Man had a direct fellowship with God. Apan, tungod lagi sa pagkalaglag na sa tao, kining maong direct fellowship na putol. Naundang, nahunong kini, ug ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundili ang Dios. Sanglit ang Dios may mibutang ug ali o paril, gumikan kay misupil man ang tao. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ato lang ning gisubli paghisgot aron atong makita og klaro kini. Ug tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao ang matag usa ka tawo na himong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tanan ni Adan, gikan ta siyang binhi. Okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga o magatangag sa original nga sala ni Adan. Apan gihimo kini sa Dios, tungod kay ang Dios nagpahimutang pud siya og usa ka kahigayunan alang sa tanang tao.
Kundi ingon ini ang kahimtang sa tao, di man pud maangkon, di man pud mapahimutang sa Dios ang iyahang plano alang sa kagayunan nga ang tao makabalik ngadto kaniya. Nahimulagod ang tao gikan sa Dios, humikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghimo og paagi aron ang tao makabalik ngadto kaniya. Now, tingaling mangutan na ka og ngano man kung naingon ana man na. Naingon ani kini tungod kay mao man gud ni ang isyu ni Satanas. Kung hinumdum ka, unsa man diyang nahitabo ni Lucifer? Okay, Lucifer man to siya, original. Karon pagkalaglag niya, nahimo na siyang unsa? Nahimo na siyang Satanas. Well, si Lucifer, misupil batok sa Dios. Remember? Now, tungod kay ning supak man to si Lucifer, may kontra man siya batok sa Dios, ang Dios mihimo paghukom. Gihukman kini siya. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel nga may kuyog niya. Kini silang tanan itambog na dito sa kalayo. Apan atong makita so mas previous nato nga mga pagtuon nga kini si Lucifer mihimo og pag-apilar. Ug tungod niya to ang kalayo, nanabaya ang kalayo, ha? Nahibaw na taana. Right? Ang kalayo na karon kay giandam naman na sa Dios. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer ug sa tanang mga anghel nga nanguyog niya. 1/3 ang nikuyog niya. Apan matud pa ni Ginoong Jesucristo, kini nga maong kalayo pagasudlan. Inigabot na sa katapusan, di sa karon. Now, samtang ang tao aniya pa, apil ang tao. Samtang aniya pa siya sa kasaysayan sa tao. Samtang ang kasaysayan nagadagan nga ang tao ana, ang kalayo giandam. Giandam kini alang kang Lucifer ug sa iyang mga manulunda, mga anghel. Why? Tungod kay si Lucifer ug ang iyang mga anghel nahinukman na. Gihukman na sila. Tungod silang nabuhat, nahukman na sila. Og gipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga si Lucifer pagasilutan. Kay ni isyu na mas Lucifer nga, iba ko kung sa iyang isyu, iyang giingnan ang Diyos, ikaw may gabuhat nako, ikaw may gahatag sa akong gahom, ikaw may gabuhat nako niining tanan, ug sa human nga nagliho ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnan o kagawasan, imo na akong silutan hinoon. Now, dili baya ako ang naghatag nako niining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako. Unya, imo na hinoon kong silutan, tungod kay ako lang igamit ang imong gihatag nako. Namotoy appeal ni Lucifer. Mao tong miingon ang Dios, well, okay. Okay, Lucifer. Akong buhaton karon ang tao. Ug akong ipakita nimo og nganong silutan kanako. Mao na itong trabaho karon. Naibaw mo na. Mao ka na atong trabaho karon, atong tulumanon. We are here, nining kalibutan na, because we are going to resolve the angelic conflict. Now, sabta gini, sunda gini, paminaw. Mao na hinungdan nga importante ka, tao. Ikaw, ako, kitang tanang mga tao, importante ta. We are important. Mao na naka-importante ni mo tao. Tungod nini. Ayaw pag-una-una, nga tungod kay ikaw buutan, o tungod kay maayok kang tao, mao nang importante ka sa Diyos, dili. Dili na mao. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamaing tao. Hinumdumi kini tao. Ania ka dinhi, gumikan sa usa lamang katuyo,
aron sa pagmatuod to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Nganong sayop man ang iyang apil? Nganong kitang mga tao makaprobar man? Tungod kay, paminaw, makaprobar kitang mga tao nga sayop ang apil ni Satanas tungod kay ang number one nga issue ning maong kahimtang unsa man. Ibaw kang unsa? Kabubuton, volition. Buot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer nga bisag tinuod nga ako mo'y nag-create og kabubuton ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios. Ikaw na'y responsable, you are responsible diyan ang kabubuton nga akong gihatag nimo. Now, nganong ako pa mahimong pasaginlan? Akong i-prove na nimo. Buhaton ko ang tao mo nagisulti sa Dios. And here is what happened to man. Mo to hinungdan nga no tong butangan sa Dios og kahoy nga diin ang bunga niya tong kahoya mo ipag-ilas maayo og sa dautan sa tuyo nga paggamiton ang tao sa iyang kabubuton mo pili ba siya sa pagkaon niya tong bungaha o dili. Sabot kay uwa pod butangi sa Dios og kahoy ang bunga niya mo ipag-ilas maayo og dautan unsa may gamitan. Unsa may gamitas tao sa iyang kabubuton dito sa Arden sa Eden? Wala. Basta, usara gyud ka kahoy. Usara ka butang, usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Ug unsa hitabo sa tao? Nalaglag. Nalaglag ang tao gumikan sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. Negatibo nga paggamit. Now what's next? God developed this time a plan. He put up a plan. Uban tuyo ng tao mahibalik, mapasiguli ngadto sa Dios. Apan ang tao makabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa? Kabubuton gihapon. Kita nimo? Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag. Kinahanglan nga butan pud sa tao nga siya may balik ngadto sa Dios. Apan ang pamaagi nga siya makabalik ngadto sa Dios, usara ka paagi. There is only one way. And this one way, iyahang paagi kini sa Dios. Dili paagi sa tao. Sabtag na. Apan, naay problema ning bahina. Si Satanas, nga mo'y nagadumalas kalibutan karon, nagapaningkamot, nagapandimbasog, nga iyang lawgawon, iyang samukon ang tao. Naggamit ni karon si Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw, pagsamok sa tao, aron ang tao maglibog, malinga, ug malawgaw lagi, hangtod di na hinoon kini siya may balik ngadto sa Dios. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig aron di na makakita klaro ang tao? Umay hinungdan nga nanay mga tao mo ingog. Mao ni atong buhaton aron to makabalik sa Dios. Magbuhat ang mayo. Dili igo ang pagtuoy. Di ba di ay na paglubog sa tubig? Kita ni mo? Kay kung natong tanawon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamaturan, way hinungdan, dili mo apektar nato ang kalubog sa tubig tungod kay ang katinaw anaa lamang sa katinaw sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios mo'y atong tuuhan, kung ang pulong sa Dios mo'y atong dawaton, nan, klaro kayo kung unsa gyud ang tukmang pagi. Apan ang Dios nining kalibutan nga si Satanas, Dios siya, apan gamay nga di. Dios nining kalibutan nga si Satanas, nagabuta sa mga katawhan. Na may bersikulo diya sa Biblia nga nagsulti nga si Satanas mo'y Dios karon ning kalibutan na.
dili dakong D, small letter D. Ug tungod niya na, kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. Pasabot ang mga di magtotoo. That is why the Lord Jesus Christ will say niini nila, pahawa kamo. Wa ko kailan ninyo, mga magbubuhat og dautan. Ug sila gitambog dito sa kalayo. Nagiandam ra unta para kang Satanas ug iyang mga demonyo. So, it's only a matter of choice. Gusto? Ila man gidesisyonan nga mo adto sila dito. Makita gyud nimo ang kaklaro sa pulong sa Dios. Di ba? Nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, volition ang kabubuton gayod ang atong giatubang. Gusto? In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. And we are all a product of our decision. Mao nagyatagang yung kayuyunan sa Dios even during the tribulation period nga nagkaguliyang, nagkabongbuang ng kahimtang sa kalibutan, muapil na gani mga anghel sa pagpaklaro sa unsang pagis kaluwasan. Apan bisan pa niya na, daghan lang gihapon ang mga tao mo sa likway. Mayong, tuo man mo na. Di mahimo na. Kini mo angay na itong buhaton. So, here we are. Seeing ganong naingon ini ang kahimtang sa tao. Kumika nining tanan nga atong giasoy karon. Ug busa, tungod ni ini. In fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kaya ron makagamit ta sa atong kabubuton sa paghimog desisyon. Kung ato bang sulbaron ng maong problema, pinagis pagdawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato o ato bang isalikway. Kita nimo? Unsa may gisulti sa Roma 5:12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Tanan. Ang tanan, no excuse. Ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga katawhan. Mao nga di na lang nato lubogon kini og sagulan og magbuhat di ko mayo, maningkamot di ko. Mao ni akong buhaton. No, dili na. Tungod nining atong makaluluoy kahimtang, ang atong kahimtang patay tang tanan. We are all spiritually dead. For as in Adam, all die spiritual death. Mao na kini ang atong giingon. In Christ, all will be made alive. So, kung natao ka lang kausa, kapila ka mamatay? Kaduha. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung natao kas makaduha, kapila ka mamatay? Kas ara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ning kalibutan na, usa ka na kagarantiya nga patay ta. Kasabot ka ba? Ang pagkatao nimo nga buhi nining kalibutan na, garantiya ka na nga usa ka kapatay. No. Ayo pagkalibog na, sublion ko sa pagpatinaw nimo. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kay gipagkatao ka mang buhi physical din hining kalibutan na nan, kana mo'y buhing pangila nga ikaw patay. Sabot? So may I repeat to state the principle here and listen paminaw. If you are born once in this world, you are going to die twice. But if you are born twice, you will only die
once. Samtag na. Hinaot, di na kana nimo malimtan. Hinaot masil-sil na kana diha sa imong galamhan. Okay? Physical birth is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration is the moment of attainment of spiritual life. Nakasabot ba ka na? Kaya binimo, eternal life is an indication, ilhanan, that you now have a spiritual life. The gospel is the good news that tells man that the barrier between God and man has been removed. Ang paril o babag tali sa Diyos o sa tao na bungkag na. Ang sala dili na isyo sa kaluwasan. Why? Tungod kay gisulbad maning tanan sa Dios. Naghimo nagsolusyon ang Dios na ining tanan. Ang buhaton na lang sa tao, maong pagdawat, niining maong solusyon sa Dios. Ang tao, igoras pagdawat. Igora sa tao ang pagdawat. Pagtuos gibuhat nga solusyon sa Dios. Maura. O gumikan nining tanan, ato nang nakita. Yang mao nga lihok sa Dios, pinasikan ka na iyang pagkabalaan. Righteousness, justice, and love. Karon, ang hustisya sa Dios nga Amahan called for the imputation of all sins of the human race to the Lord Jesus Christ on the cross. In other words, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala, for the wages of sin is death man. So, ang kinahanglang mo bayad sa suhol sa sala mao ang dili patay. Usa ka tawo nga buhi, dili patay. Kaya ang suhol gud sa sala mao man ang espiritual nga kamatayon. No kinsa may makabayad lagi sa atong utang sa sala. Ng tao patay namang daan spiritually sa iyang pagkatao din sa kalibutan. Unsaon man sa pagbayad sa tao nga patay naman lagi siyang daan sa pagkatao pa lang niya. Unsaon man niya pagbayad, abe? Unsaon man? Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan, di ba? Busa. Tungod kay di man ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na ang spiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo iyang mabayran kay ang spiritual nga kamatayon mao may suhol sa sala, Roma 6:23. So, ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo duna nay kahigayunan sa pag-angkon sa espiritual nga kinabuhi. Tungod kay gibayran naman ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa sala. Nasabtan ba na nimo? Ako giginahinay ni pagpasabot. May hinungdan nga paminaw ini. Wa nay hinungdan ang imong pagpinitensya. O nga nung apinitensyahan pa man nimo ng sala, nga nahuman naman na to dito sa cross. Nahuman na. Tanawa ragod na. Kung maghimog o kaana, ang imo bang paghimog binitensya, mura mang o kaana, nagtumal o mga kalihukan nga wa na'y pos, wa na'y bili. Wa gyoy pagkasibo, anak, sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Wala. Wa'y pagkasibo sa grasya sa Diyos. Wala. So therefore, ayaw na himo ang isyo ang sala. Okay? Kapila na yun din nato pagpasabot nimo. Dili na isyo ang sala. Ayaw na yun himo ang isyo ang sala. Nga naman, tungod kay ang suhol sa sala, gibayra na dito sa cross. Hustisya sa Diyos mismo. Mao ang misilot ni Ginoong Jesucristo gumikan niadto. Ato unta itong silot, kita unta. Apan wa man tayo mahimo, kay patay na malagitang daan.
So dito ang silot mudong ni Ginoong Kristo. Nagkaroon kay bayaran man ni Ginoong Kristo ang soul sa mong silot. Kitang tanan gawas no na. We are now free kun kini atong pagadawaton o atong tuuhan. Apan kun atong isalikway, malagi ni pugsanay, kun atong isalikway ang mong gibuhat ni Kristo dito sa cross, naibaho ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins. So that sin, kung balikon, sin is no longer an issue. Is not an issue any longer kung bahin sa kaluwasan. Atong makita at the last judgment na sin is not the issue in eternal judgment. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Magampo ta. Amahan na mong langit doon, salamat ni grasya nga mong gipahimusla ni adlaw hinaut nga kini makadugang sa panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.